Dayo sa ka mag-uuma nga day duha ka binuhi nga hayop, amigo kaayo, kabayo o kanding. Best friend kayo kabayo o kanding. Usa ka adlaw kay nasakit magkabayo. Pagkasakit sa kabayo, hingingon ag veterinarian nga, Brad, og di maayo ning imong kabayo, ihawon tani after 3 days. Kadungog magkanding. Naguol pag-ayo ang kanding. Iyang gipatid-patiran. Huy, best friend, mata diha. Paayo diha kay kihawon ra ba ka 3 days after. Magunsa mo kung mawa ka. Wag yan ta maguno ka kabayo. Nasakit siya pag-ayo. Pagkaugma ikaduhang adlaw, nahadlok na kanding kay 2 days na nabilin. Iya na pong gisakasakaan. Gisakasakaan niya giyang sikat-sikaran. Giyug-yug niya, huy kapayo, best friend. Paskil ba, palagsi kay ihawo na ka. Kay ba, kadungog kong sabot sa veterinarian o sa atong boss amo, nga ihawo na ka, o di ka maayo. Wa man gihapon, frustrated kayo kanding. Pag ikatulo ka, adlaw, mauna gito'y last day. Wa na, tusok na doon sa kanding, agdunggan sa kabay, kay baw ba ka, ihawo na karong hapon, o di ka magpabuhi-buhi. Paminkamot nga mabuhi, kay patay na dyan ka dyan gabi eh. Hingkalit itong lukso ang kabayo sa kwadra. Hingkalit itong lukso, galoy, tuyok-tuyok sa kwadra, nakakita magtagiya. Praise the Lord! Buhi akong kabayo, mga silingan, magselebrita, ihawo na ko ni akong kanding. Kanding mo'y naihaw. Istilang luuya. Di malasa sa kanding. Inga na sa itong kinabuhi. Usay magtuot nga kita mo'y kinalagsikan, muratag kanding. Pagimanhiman, kanding hinumoy naihaw. Timan, bisan unsa kataas ang sumpay sa imong ngalan, sa katapusan tulora ka litra ang mahinungdanon sa tanan. R.I.P. Sus Ginoo, no? Mawa na ang Reverend Father, mawa na ang Doctor, mawa na ang Engineer, mawa na ang Reverend Sister, mawa na ang kinsa din ha, Judge. Sa pa'y mga title na to, mauni title nga o non-thesis wa eskwelahe, title natong tanan R.I.P. Dayo sa ka